guys, ni ako sa PhilHealth guys sa Tagbilaran. Naghatod ko sa ako ang bayad sa is guys, kay hapit ko mabidyain na. January to February, March, hapit na matapos ang March guys, wa pa ko halos kabayad. Muna nagpasalamat ko guys nga nining adlaw nakaabot radyo kog Tagbilaran. Pag abot na ko guys, wala may tao sa gawas, tuwa naman dahil sa sudtanan. Ang nakanindot ang po daning is guys, no sorry, is madaday PhilHealth no. Ang nakanindot aning is guys kay tagaag prioridad ang mga senior citizen. Mao ni nga bisag nadugay ko guys, dugay ko nakaabot. Prioridad gyapon namo mga senior ang mauna. Daghan nagpila ani guys, pero pag abot og 16 ani ang number ni insert dayon ko, so ako gyud na kuan. Ako gyud na tuman. Nagpasalamat lamang po ta guys. Nining time nakagawas na po ko ani guys. Human ko pagbayad guys, nigawas ko dayon. Aron makapapauli na dang diri sa among dapit. Aliko-liko taon ng agyanan sa is guys. Diyan ako sa my ground floor guys. Nikuha ko gamay nga view dire sa silong. Wala lang ko mag-elevator guys kay mahasulan ko. Bintanag ako rang usa kay ari ra ko agi sa may hagdan. A few moments later. Nianan ko diri sa dao guys. Makita na to ang supermarket. Wala lang kumusulod ani guys, ni subay nilang ko padong rin sa may terminal. Gabaklan lang ko para terminal guys. Di ako nanaog sa atlong sa Island Mall. Aron ta makakuha gamayng view. Panganganuron nga adlaw ron guys. Init kaayo. Lamay pa ang iso dito sa Island Mall guys, pero man talagi kwarta. So nagpanglanta na laman ta. Ikaduha, lisod kayo magsuroy-suroy kung watay kwarta kay basin og makadisgrasya ta simba ko palayo. Mo ana nga diretso-diretso lang akong lakaw guys. Sa sinugdan ari unta ko mo sakay sa Valencia Terminal. Pero nausab akong hunahuna diri na pug ko sa may series. Sa series guys, kay daghan kaayong sakyanan. Kagsara ko makaanhing Tagbilaran guys. Sud sa Tulokabon, kausa ra man tingali. Dili kay ko hinglakawon og Tagbilaran guys, kay gawas kung way kwarta, gasto gajamo. Pagkakaroon na ni sud ako sa kuan guys, sa series. Arang inita guys. Nagbinta na lamang kay nakapang hibudlay ko. Tagsarapay mga pasahero guys.
Sa gigaangon ko no guys, mapangangunuron nga adlaw. Dag-um na. Basta gyud magbiyahe ko guys sa yung tan-aw ng panahon kung naunsa na mao nang maghangad ko anam sa ibabaw. Pangaluron nga adlaw karon guys, nadyoy dag-um oh. Dali kayo ni labay ang mga oras guys, nakaabot na gid Miss Baklayon. Mo ni simbans Baklayon guys sa atong malabyan. Nitalithi na jud aning dapita guys. Pero dili kayo kusog. Sa akong pagsakay sa series guys, nakahimamat ko og kitong mga pastor guys ga ebanghelyo sila sod sa maong series. Nindot pud pamatiyo ng ilang mga ebanghelyo guys. Muduko lami mo ang ulo og mamati ka sa pulong sa Dios. Murag kampante ka guys. Ay lang tan-aw naong sa maong tao kay makuha ng imuhang kaugalingon. Muduko lang ka guys kay mamati sa pulong sa Dios. Malandag-ladagan imong hunahuna labi na karon kay panahon sa tinghinulsul. Para nako guys, mas nindot pud tong higayuna kay ang ato ang pag-travel adunay nay panalangin sa Ginoo. So malikay jud ta adto sa mga disgrasya. So pasalamat sa Ginoo guys kay gitagaan po tag maayong biyahe. Wala mga guys, nakaabot na ko sa Luway. Sa kakusog sa dagan sa maong sakyanan. Luway na dahil ning amo ang nahimutangan karon. Dili lagi ta kaya kakuha ang mga maanindot nga view kaadyo kay niara man ta sud sa sakyanan. Dili man pud maayo magbaras-baras sa ani ang series. So nakakuha jud ko gamay nga view aning Luway. Dili hinon tanan sa Peaceport sa Luway guys, basta kay nakakuha tag gamay. Ug ngadto na padong sa ilahang merkado sa Luway. Lapad kaayo og tulid nga highway ang Luway guys. Tulid highway makita nato guys arang tulira. Mihuno nga amo ang sakyanan niya ini guys. Nihunong aning tungod sa may pantalan. Nakalugar jud ko og view sa camera guys. Akong viewhan ang among agianan o mo ning amo ang gigikanan guys. Pura buyag po ning Luway guys, street pud kaayo o kuan ka ng ilang highway ba, street.
Padunong na tani sa sentro jud guys. Ato makita guys ang cruising padung sa interior guys sa bukid. Mao ni siya guys ang cruising padung sa interior. Ay lang signboard guys. Mao ni luway interior padung sa lungsod sa mga kabukiran guys, naas tungas bukid, mga kalungsuran. Interior guys, Pilar, Carmen, Tagbayan. Daghang salamat guys sa inyong pagsunod kanako guys, og sige kayong ko na, daghan kayong salamat sa inyong silip sa akong mga videos, ug ako mingon bye bye.